Naitan ka? Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naitan ka? Naimbag ng oras yung amin, papagayam. Shout out kada kay amin, anaayat amang tartarabay kanagitin drama mi dito'y channel Jor Drama Tips TV. Kat ita, adto'y ti pakasaritaan anapauluan. Tagi kwa amin amakitam. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Papaya na nga lang kay tidakala flat screen TV, Levi. Pagbuyaan alangan mo tapanganan dayta. Pilosopo ka pa'y matakunak. Dapat itabas sita flat screen na mabalin mo tapagbuyaan. Nangala ka manan iti sa balay. Sapay nagdakkel. Manaw tindown mo iti dayta. In cash ko. Manungay. Di mo damagan tapno dit agriri. Basta amin asweldok. Plus, imuta nga kitinayon na solve. Muna daytan kaka. Dayta ti madikin ni Levi nga asawam Crispin. Tagi ko na amin ang makita na, akursunada na. Sana nasaya at tikas dyan na. Sa tulungan dakman na mangbagbagakin ko na. Nitatang munti mang bagbaga. Diyak kayat ti baribara pa nagsungsungbat na tamangan no maarabis ko. What? Unay daytan kaka. Kastalatan, ti aramid na. Idi kinursunada na dyan nakita na sapatos. Tinagi ko namanan. Impamuspusan na, ti pananggatang na itirayjay, nga uray na kangingina. Mas dawak Sapatos lang kat 1.5. Din to tanagado ti wagwag 400 lang. Ay, kaano nga tamay katikas tagalad na. Tagi ko na amin ang makita na. Unay daytan kaka. Dapan mat nilebe di ta karuba bakit? Nadaman nakita nan akayat na tagikwaan. Anya manan ngay dayta. Lupot nga ta, tay sumut ilaklako ni Mirna. Sapay dagiti nagngingi na lupot. Mas daawak iti dayjay at taaw. Dilamapnak iti wagwag ang nakalaglag da. Amumatan ti anak talakay. Basta danagan na, wano signature ako nada. Iso, ti pag-ayat na agatangan. Kunam no asino abak nang. Pagpanakil na nga menti sweldo na. Kita pagporsito lang mata para kadakwada. Duwada nga men ngagsusweldo, iso nabarayo boy. Di na kitpartakan ti agurnaong. Kayat ni Crispin ti agurnong, ngam gastador ni Levi nga anak na. Iso nga wanlat amo ko na makaurnong da. Ayunay daytan kaka. Levi, bakit? Liklikan man pa iti aggastos tapno makaurnong da. Adu pa'y nga minti kasapulan na matarimaan diti balay. Ay nalakay, na itulag kundi sweldo. Anya ka diti plano man na nagatangan. Ay na, nagpintas nga min di nakita ka one set alamisaan. Nag-class launay. Kompletong dayjay. Adda pa yung set, kitugtugaw na. Manunga na ita nakita man na kaya't matagi ko ay. Natagi ko akon Manunga ron? 80,000 pesos. Anya? Oh no! Katno 10,000 lang matisweldom. Kan 10,000 lang kanyak. Kasano daytan? Saan aparikot dayta? Ipatay mo aya? Talagang ipatay ko na ito yung aramidam. Tagi ko umot na amin na makitam. Kasano umot daytan? May lumlum ta iti utang ano kasta. Ay na, Crispin, negative ka launay mo't. Kabayatan na si bibiyag ti tao, addanam nama. Negative ka talaga. Ure ko maanong 8,000 lang. Nanginapay kat daytan Pang milyonaryo mo't na iti kayat mo at tagi ko ang alikaman. Unay daytan kaka. Di nakman stressan, Crispin. Siyak tis istresam.
May strisak lang na yun. Dua atawanan nga magbaybayad paila ni Leve kadagiti utang na lakay. To, sumat nga may nga agala ka nang iti agkakangi na agamit. Mapanawan mo't lalagitan o matay ti tao. Un nga rod. Pasikat jay anak ta. Talaga mat. Kaya't na nga iparang iti tao, akabaalan na ti aggatang ka nang iti agkakangi na akagawaan. Nagado mo tinapipintas kung naglalakapay agamit, mas daawa. Di na nga rod kaya't isa umuman ni Crispin iti kinabarayubo ti asawa na. Ti kayat ngamin ni Leve, katagikuan na amin ang makita na. Basta kursunada na, kayat na at tagikuan. Unay daytan kaka. Sino takin motor di nakaparada iti ayang tigay? Motor mo? Sa balay di motor ko, asol ti maris na. Idinto tati aday ti gate kat nangisit. No ibagak aginatang ko, agunget kamanan. Ay na Levi, bakit? Sa anak mo't ngagpagpagatang, tamaanusak ti anyaman nga adda kadata. Kababain day tadaan ang motor mo. Kun nagalas, tinagan na. Iso anangala ak iti sikat ang modelo ti motor. Unay daytan kaka. Manungay dayta? 150,000. Anya? Oh, apay day tamatam, tagbuligaw-gaw mutan. Maatake kan sa amutan, itinalaos aragsak mo. Tanapintas ti ginatang ko ang motor ta. Ay na, kaya't ko ti bumagkala talaga. Imutang ka manan, itinagdakkel a kantidad. Kaano tanga ta makaraos ngay Levi? Mangiruruman ka talaga. Tagi ko ang amin ang makitam. Di mo pagtayakan dagiti matam. O, kamuta talaga? Makadandanog ako. Ay, may kan, Levi, di kagbat-bati. Nasaktan pa ti gamgam ko. Di ka ba lang maporsisyonanan nga agalit ti agkakangina. Uray ko maano kayam abayadan. Saan mat? Pasig mat ahulugan apakay ibusan ti sweldo ta. Just kay. Sayang ti inalam. Nakangingina mo taor. Tadi mat usaran ni Crispin. No di na kayat tatang saan laeng. Aramato kiti sa di numan akayat ko papanan. Unay daytan kaka. Aramatek amapan mang pasyar kadagiti gagayim ko, tatang. Di mo pagkonsumisyonan ti asawa manakaw. Mangiruruman ka lang aruday. Pasaway ka pa'y. Ikateman na tagalan mo. Tunggal na kita na makitam, kayat mo at tagikwaan. Ay unay na itaan kaka. Lakay, aday bagak. Adaman kayat mo at tagikwaanan. Nasa umon. Manon? Relax, lakay. Nagpintas launay a bag. Signature bag. Ay nadyak may turturog ti kinapintas na isong in order kun a. Ay unay daytan kaka. Kayak nak maatake a talaga. Ay katadakan kamot tan ano kayat mo ti maatake? Sakti saan na makaturog ita arabe salay. No siyak akat mayatan ti tuturogak. Ta maalakin ton bigat ti nakapimpintas a bag ko. Manumanan na ita abag. No nangina ibabarkon. Relax, kunak lang aruden lakay. Nalakalaang mo. Basit lang agatad. 3,000 laang mo. Anya? Nagngina. Nagado tinagmamaya tawagwag. Naglalagda. Duwagasot lang. Daytay mo't gayot kun pirang-pirang ti bagbagam. 5 gasot ti kababaan anak kita kawagwag abag. Ngamdyak kaya tanagaalas. Nalabos ka. Amin samot na makitam kat tagikwa umon. At least, gamit la dagi jay. Damagak man kang ka. No siyak ngay mat, ti adda kursunada na, tagikwa akmatan. Ah, sana parikot. Tagikwa umlata, ano kursunadam? May daytan ka. Gaston, pare Crispin, kabartikan. Okay lang, pare. Basta kayat ko ni Sylvia ta nasingpad. Kahit masaban pare. Tagi ko mo ni Sylvia, awitres. O pare. Nasingpad na ako nagtumay. Isa nagwitres tawan sa balya pagsapulan na. Hanggang kunana, ano, makaornong
umikatan ka tagnegosyo lang ay. Kasanon ni bakit mo? Imbaga naman, ano ada kursunada kat tagi ko kaon. Ay, nagsayatan na itang asawa. Tay ka na kay tikundawa yung mga asawa iti sa balik. Baka mo na. Isumat tinang ibagay ti data. Palibhasa namin kat tila matagtagi ko na. Stressful nga asawa. Aray, nakainom ka lang. So, tila may bagbagamon. Amok ni sasawag talimpiyuak. Sana kakas ka nilebe. Kat, mga sawakan, iti sa bali. Kapilita na. Tapno agtalan ti panunot ko. Unay na ito, kaka. Apay dahi nga aramidang Crispin? Awan pa'y kaniton asaan ka na bartek. Kan agkararwar ka iti rabi eh. Sige, tagi ko ang latami na makita at tagi ko ang matikayat ko. Ha? Imbagam at tagi ko ang tikayat ko. Okat, tagi ko almon, amin nga arak. Basta amin na kayat ko, kat tagi ko ang matan. Kakasta ka mat. Awan pangisuruan king ka. Mind your own business. Oh yes, I have mine already. And you are not mine anymore. Stressful. Sasawam? Tagi ko ang mami na makitam. Anya? Sige. Tagi ko ang amin ang makita, tagi ko ang mati makita. O, nalitan ka. Tatang, di mo't simangpot ni Crispin. Apay ka now. Iyak nga rod ang mo. No, kanayon na nagbartag, ta parikot na ti kinagastador mau. Kan kinatangkan ti ulaw. Kan kinaparamag mau. Anya? Si kang amay na tayo tao at tagikuan na amin na makita na. Iunay na itan ka. Sabsabali mo ti bagbagam tatang. Naumaan ti asawa may ti kinalaing mo amang tagikwa. Karag iti banag asaan nga importante iti biyag. Day tala ang tirason no apay asaanan ang nag-awid. Anya ti amo tayo. No adamatan tinagikwa na dita. Kat isaon tinagawidan na wano sinangpetan na. Anya? Kaya ti asawang tatang, nangikabalayan iti sabali? Anya ti amo tayo nga. Saan ang mabalinday tatatang? Inak ijay balay day tamot laang. Inak amun ti pudno. Okay. Anya tinamwam ijay balay da Crispin nga asawam. Awanin tatang. Anya ti kayat mo asawan? Tinagikwadan ti asawa. Ay, anya nga ron nga ay. Awan magserbi na ka. Napatpatag mo nagitag kakangina nga alikaman ngam ti asawam. Isuan nang tagi ko amutin Isuasi ka, libay. Tagi ko pa maor. Unay daytan kaka. Tulungan dak tatang. Kasarita tayo ti asawak. Ada nga ron ng tagikwakin kwanan. Ikararag mo lang napaluspusan tinang tagikwakin kwana. Kat sangputan na kamatlaang. Kat si kamat. Isarding maun timang tagtagikwa iti amin na makitam abanag akorsonada. Unay daytan kaka. Wan, Levi. Ayan ti asawam. Kat mo si ti asawak. Ada kanumot ing kabalay mo. Pinagdanag kalaeng. Ada kursunadak a babae. Ngam di na kayat ti makidin na kanya. Taam mo nang adda ka nga asawa. Anya? Wan, nasingpet ni Sylvia. Sylvia gayam tinagan na. Wan, kayat ko at tagikwaan. Ngam magyaman ka. Ta di na kinayat akas ta ti mapasamak. Ta di na kano kayat nga ada marakrak a pamilya. Apay nga rod adi kasi mangsangpot iti do alawas. Masurunak ngamin iti kinalaing mo amang tagikwa. Karag iti agkakangina bambanag.
Tagit ko amin ang makitam. Kuala kay. Saan itan? Itata nagsubli ka. Agbalbaliw akon. Ikarik da ita. Dikad na saya at no kasta. Tapno naurnusan kan maragsakan ti panagdenata. Unay da itan, kaka. Maragsakan kami tinitatan yaw ang makangag ka na gita. Wow! Ha? Anda kayo mo't gayam di tananang, tatang. Ay, itay kami pa'y adumdum ngag iti saritaan yaw. Kahit maragsakan kami kaninanang yaw ta nagkinaawatan kayaw. Kahit sa pala ko bata, mga barwanan kayo na doa. Dinggin yaw ti singasing ti tunggal may sa kada kayaw. Kan agkinaawatan kayaw iti amin na banag. Buwan tatang, nanang, tungpalan mi na ita abalakad yaw. Punuti ko na ni Crispin tatang, nanang. Tungpalan mi tinasaya at abalakad yaw. Unay daytan kaka. Daita ti Rumbeng, Levi, ken Crispin. Denggen ti tunggal may sa kada kayo, tinasayat asing-asing, ken pamagbaga ti asawa, ken dagiti naganak kada kayo. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan anapauluan. Tagikwaam amin amakitam. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.